pan sa una usa ang bingka. Napamay salin sa nakurot guys nga bingka. Bingka, bingka, bingka. Lay na ma. Kaway batasan ani ni Jaoy. Anahan. Ana ba? Bisa ni magipalit ng slice bread ma. Lised pag sa butika ma. Lised pag sa butika. Sige palit. Lamig man sila ng slice bread. Ya, na kami,